So sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Vivian. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Your Love. Flowers bloom a morning. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kini usa ka babae nga nagpuyo sa Karkar City, Cebu. Ang ato matatampo nagdasangan nga Vivian. Recorded by Radio Mo TV. Lutuan ng 5 ka isda. 5 ra day pa? Unsa man di ay? Unya na ka mukaon ni humo. Unsura na mo, pay mo. Pa. Kung mao na nga, di ka kakaunod-tarong sa inyo. At ito na ni mama ni mo. Mapit taon akong gusto. Mas ganahan ko nga adto ko ni mama kaysa ni papa. Suwayag ang si mama ni mo. Sige. O bani ko niya, Jasper ha. Adtoon ako si mama. Sige. Pero, di lang ko magpakita kay masin mo nga si mama ni mo nga gisugo, tika. Sige. Nganong di ka, ha? Di ba niingon ako ni mo nga adtura ka ni papa ni mo? Bahay dito kay naasalay ka gastos imong pag-eskwela. Dinhin ako wa kay mapaabot. Naglisod gani kog pakaon ani mga igsuon ni Musgawas kay way trabaho ning amahan ani nila. Ako ra na ning kamot dinhi. Unya ikaw magpuno-puno pagyud ka. Wa kay kaugmaon ako. Ma, sige lang ko. Maka-eskwela tuod ko dito pero dili masad ko makakaunog tarong. Magawat ako nga mahuman sa lagkaon tanan o na ako makakaon. Unya nga akong kanood pagyod kay kanara pagyod kong unsay sobra nila. Unsa? Ma, sige na. Hani na lang ko ni mo. Matabang lagi kong bantay sa kong mga manghod. Pauli dito. Ma. Uyasan ni mo, Vivian, sa? Yung papa, nanay lang pamilya. Niya si mama sa nimo na anasad. Okay rin magudunta na ako. Nadawat naman na ako. Pero gusto unta ko nga tulong ko ni mama. Kaya ba ako manggod ko nga bisan sa puton si mama pero matiman kong tarong ni mama. Mas ma-feel na ko nga pinangga ko ni mama. Unya, unsa man na nimo? At mang kadawato ni mama ni mo dito. Mo ni giingon nga mag-antos na lang ko pirmi. Vivian, Unsa man ni? Kwarta? Wala ko gigasto ang gihatag nga baon ni mama nako aron akong matag nimo. Pero nga naman. Luoy mo ko nimo. May baon man ko nga di ka kakaon og tarong sa inyo kay siguro naman ni papa nimo ang iyang mga anak sa iyang bagong asawa. Thank you, Jasper ha. Welcome. Ay kabala ka, Vivian. Ngara ko, di takapsagdan. Jasper.
Pagkaon ninyo sa gawas ba, ha? Kay masayahay. Ikaw mong tarong, ha? Maayo pa sila. Ikaw Nangaon na mong sila tarong. sugod. Nagasundan niya. Ako, ani, magkuwat na sa kung unsay sobra nila. Yabag ka! Sunglag ka din, eh. Ano mga agis? Oh! Kaya akong kuhaon ang akong anak din nga gihimo lang nimong katabang. Si Mama ron. Kuhaon ako ni Mama din, he. Recorded by Radio Mo TV. Gibilin ako nimong atong anak para naasay maayong kaugmaon kay naa kay tarong nga trabaho. Wala ko sa gibilin din he aron himuon na nimong yaya og tratuhon nimo nga murag hayop ug pakanon na nimo kung sa sobra ninyo. Ma, kuhaon ako ni mo. Oh, Vivian, dali. Anhi ka na ako, dali. Salamat, Ma. Uwa na si Mama. O papahawaon ako sa kong ama-ama sabay. Kinaan na daw siya bago. Vivian, Nasa naman lang ko paingon, ani. Ako na lang usa. Magonsa naman lang ko. Juan. Magtaban ta. Jasper, Bata pa lang ta, Vivian. Tako na kay gusto ni mo. Maong di na ko kaya nga pasagdan ka. Jasper. Unyang imong pagtuon. Ang sao naman lang. Di bito na mudagan ng eskwelahan. Ang importante nga, nakikauban. Daan pagit ko nga na kay gusto na ako. Maupirmi ko ni mong tabangan sa una sa bata pa ta. Salamat ha. Oh. Ay, gikisan ko ni mo. Sorry. Nakalitan time. ko. First time ra ba na ako nga nakasuhay og kiss? Ako man sad. Vivian. Jasper. Vivian. Jasper! Si Mama ni mo. Mama. Ka mga bata pa ninyo. Unya nagkiskis na mo. Ma. Ay. Jasper, tiwasa ang imong pagtuon. Kung nakagusto gid ka ni Vivian human og eskwela, aron na amoy maayong ugma. Sa ato ba, ma? O yun ka ni Vivian nga akong uyabon? Bisan kinsa pay minyoan ni mo na kuway kaso nako. Ang ako lang, nga makahuman kas imong pagtuon aron sa ingon, makahatag ka og maayong kaugmaon sa pamilya nga unya imong tukuron. Unya si Vivian, ma. Wa naman siya kapaingnan. Anhin na lang siya sa ato. Tinuod ka, ti? Oh, basta isaad ninyo nako nga mohuman mo sa inyong pagtuon. Ote! Day, Vivian. Mo tutag syudad. Magdungan tayo pang-apply og scholar para college. Ha? Maning kamo taron. Makahuman kita ba? Nagwanta ko lang ginatong kalisod. Magtirimbangay lang ko tagod. Sige, Jasper. Salamat ha. Kung wa pa ka, tingali, wa nag-direksyon akong kinabuhi ron. Vivian, Sukad pagit sa una. Pirmi na kang naaparan ako.
Ilabi na sa mga higayon nga, kinahanglan kayo kog tabang. Tungod kay mahal kay tika. O gisaan ako. Wa pa man ko'y ikapanghambog ni mo ron, pero pohon, ihatag na ko ni mo ang kakomportable sa pagpuyo. Nga wa gyud nimo na experience sa gamay pa ka. Oh, Salamat, Jasper. congrats sa itong duha, Vivian. Graduate na kita. Okay, Jasper. Yes! Yes! Congrats din yung mga anak. Nalipay kay ko nga naning kamot gid mo aron mo lampos. Dili pa ni mao ang tinuod nga laban sa kinabuhi, ha? Ang importante karon nga naa na mo'y panglaban. Og nahibaw ko, wa mo'y dili kayang buhaton. Og proud kaayo ko ninyong duha. Salamat pa. Tita, salamat kayo. Sobra. Oh, ay nga nung nihilak naman hinuon ka. Luha lang ni Skalipay, tita. Ay, bisan pa man sa tanang pagsuway nga ako na against kinabuhi. Pero napunta gihapon ko sa mga maayong tao. Og swerte kaayo ko sa kong mother-in-law pohon. Kanay ba akong buotan ka? Og maayo kang pagkatao. Pinangga na sa tika, Vivian. Nga mura gidug akong anak. Og swerte po ng akong anak nimo kay buutan ka. Nalipahisad ko nga wa gid nimo usiki imong kinabuhi bisan pa man sa tanang kalisod nga imong naagian. Isaad naman ni Jasper, tita. Kung naanaw niya minindot nga trabaho, mabawi minimo. You're the one who never. Ako na tingali ang pinakalabing swerte nga daughter-in-law sa kalibutan. Tungod kay pinangga kaayo ko sa akong mother-in-law, ingon man ni Jason nga akong bana na karon. Makaingon gyud ko nga layo gyud imong maabtan kung grabe og suporta ang mga tawo nga nakapalibot nimo. Karon, usa na ko ka manager sa usa ka hotel dinhi sa Cebu ug si Jasper pod lumargahay na pod sa gawas isip usa ka bartender. Tungod sa among paningkamot, nakapundar mi og bahay og yuta ug naa na sa mi duha ka anak. Bilhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Vivian nga taga Carcar City, Cebu. Uban sa awit nga iya gipangayo. Awit nga nagkalohan, Your Love. Your love is the one inside. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusab mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing ko kadapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kahawit. I-address lang nininto naman yun. Handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, bagang salamat sa inyong pagpamina. Ano para sa iyong kaagi karon? Mao kining usa ka mahuyang nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Andy.
Recorded by X Thunder Gaming. Dong. Dong. Nganong gibiyaan man nimo? Ma, sakto na. Nasa niya ka. Sakit kaayo, nak. Dili na ko madawat nga wa na si Papa nimo. Hasta masag ko, ma. Masakit ang masag ko. Pero lang magpakalig-on ta. Nak. Para tas kinabuhi, ma. Magpakalig-on ta. Kaya nahibaw ko nga mo sa gusto nang makita ni Papa nato. Andy. Surtihan ni mas imong mama part no nya. Surti sad kay siya nimo kay buutan kay kanya pinangga kay nimo siya. Si mama na lang mo nabili na ko part. Mo nga kutops kong mahimo. Ampingan ko siya. Nya, what if makakitag lain si mama nimo dawato nimo? Oo. Bisag unsa nga makalipay niya, suportahan gyud ako siya. Oh. Tutugal lagi ka na uli, ma. Ay daghan ko gitrabaho sa opisiin nanak. Ah, mao ba? Ah, sige na. Kao na, ma. At tuod di ay, karong Domingo, mukoyog ko sa akong amiga og simbaha. Oh, mubalik ka kagsimba, ma? Oh, pero sa lain ng relihiyon. Ay, gusto lang kong busuay, good. Oh, sige, ma. Ikaw kung sa gusto nimo. Ma, nako'y pageant unyang gabi eh. Mutanaw ka? Sige nak. Ay, suwayan ako kung mahuman ko og sayo sa akong trabaho, ha? Wa pala is mama nimo. Mutunga ka to? Ay, muto nga lagi to. Pero may ganun siyang muto nga basta na ako'y pageant good. Oh, ay, ala, nanawag na oh. Hello, ma. Asa naman ka? Nak, sorry ha, dili ko makaana ha. Ha? O nga naman, ma. Giimbitar magud ko sa usa ka kauban namo sa simbahan. Sige na naka, magadto na mi. Ay good luck na lang nimo. Salamat, ma. Oh, ma, may ganyan na ka. Ano po na ka? Nak, na ako'y isulti nimo. Oh, ang sama na. Kung may lain akong ipuli ni Papa nimo, okay ra nimo. Nga nung dili good. Basta kitarong lang. O panggaon lang ka. Huwag malay problema na ako. Sige nak, ako dayon siyang dadon din niya, aron makaila ka niya. Nak, si Uncle Benson nimo. Ahan, si Andy, akong anak. Hello, Uncle. Uy, bayot? Bayot imong anak? Nga naman day, Uncle. Wa siguro mo mahibawan pero dako ka ng sa Ginoo. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Mo babard? Nya walang kadipin sa imama nimo? Wa. Bart, bye na. Manawag lang niya ko nimo, ha? Sige, part.
Nak, pasensya ka nas gisulti ni Uncle nimo, ha? Ganong ikaw may mangayo pasensya nga dili man ikaw ang nagsulti adto. Nak, ayaw nagkalain ni Uncle nimo. Wa man sila ing intensyon. O gusto pa, sakto man sad siya. Sama? Mo na gitudlo na mo sa simbahan. Usa ka na kung sa ang magbinayot, anak. Maong kong mahimo, ayaw na pagbinayot, nak. Ma, wa ko'y gibuhat kadautan. O wa na ko'y mahimo kay ingon ani nagyug ko. O ginakuos ba na akong kaugalingon para lang ni Uncle Benson. Okay na siguro ni para mo ako isulo para sa sunod ka pageant. Asa manin ako ibutang? Ay, ilahos lang na sa akong kwarto. Ngano ni ma? Nak, anhina mo puyo si Uncle Benson nimo. Sa? Congrats, Part! Daog na sa kaspadyant ron! Salamat, Part. Pero, wala sa lagi mo tungas mama ni mo sa. Ay, sagdi lang eh. Ako na lang siyang balitaan nga daog ko. Sigurado magyug ko nga malipay siya. Oh, naunsa man ang nimo? Nag-make-up ka man. O, Uncle. Jesus Ginoo. Pasayloain tao ni siya siyang nabuhat. Uncle. Dali. Uy, nganong giguyo mo ko ni mo, Uncle? Nahanglan kang silutan para magkaamgo kas imong sala. Akay, Uncle! Sa ako, sakto na! Kaluoy ni mo, nak. Ma, di na ako kaya. Sobra na si Uncle Benson, ma. Nak, kung mapatuo pa lang unta ka. Kasi mo patuo. Sama rin sa anak ko. Huwag ko'y gibuhat ka dautan. Kanang imong pagkabayot, maoy dautan. Ngano, Uncle? Sa baday na ako ganaingon ko, ani? Oh, wa ka ba'y basa-basa og Bible, ha? Unya ka ng pagpanagmal mo na ako. Ka ng paghukom ni mo sa akong pagkatao. Di ba rin nasa? Nak, sakto na. Di ma. Di na ko sa ang nagipagkatao ko ngayon, ani. Dawat man ko ni mo sa una, ma. Sa wa pa ka musula ng relihiyon ni mo karon. Andi. Kung naingon niya ng uto karon tungod ng inyong relihiyon, basig na sayop mo relihiyon nga gisudlan. O baka, sayop ang inyong pagsabot. Dili buti pasabot, kaabi kay sige mo og basa og Bible na namoy katungod nga muhukom sa mga sama nako. Nak. Mapagpili. Si Uncle Benson o ako? Nak, ayaw ko pagpilia. Nahibaw kang dili sa'yo, nak. Maglisod ka? O sige, hatagan ka og sayon nga solusyon. Mulayas ko dinhi. Andy. Lisod og sakit man para nako. Pero dili na ko kayang usbon ang akong pagkatao tungod lang sila yung tao. Ang nakapait kay ang ako pa yung kaugalingong inahan, di mudupa nako. Di nilang kukutob o dagan kayong salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo ka mga higalan, kaagay ni Andy nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nakaluhan, Alone Again. Ang mga kaagi gibahatan na sa radyo ni Carol Maricain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw,
Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. Hindi ko na. Ay, Raul ba? Gilabok ka na ba? Anong ba? Kilala na ko muli. Like, siguro kung gipangitan ako ni Mama ron. Ano saan ko sunod makakita ni mo? Sunod si Mana. Mag-abot ka hapon ta din Sige ha, magpaabot ko. Di inasad kagikan, ha? Ma, nakikita nasad ka atong Raul? Ma, dili ko ganahan makiglalis ni Muray. Di ba giingnan nati ka nga buwagay na to siya? Kasi kahatag nga kaayuhan ni mo. Pobre pa, wa pagiayo ang mga ginikanan. Parehas na bitaw ta nila, ma. Unsa? Mutubag ka na nako ron. Basta may nagustuhan ni mo ato, ha? Ang amahan sugarol, unya pala hubog pagyod. Ang inahan bisag kids sa lalaki. O ba na gusto ni mo mamatan unya pohon sa imong maanak? Kung pananglit ipamugos gid mo ang inyong relasyon. Mahal ako si Raul, ma. Jess, anak. Wa ko'y laing kilang tao. Kundili ang imong maayong kaugmaon lang. Inahan ko nimo, o ang imong kaayuhan lang nga akong tumong. Sorry, ma. Imingaw ko ni mo. Ila pa lang gani kaadlaw nga wata makita pero grabe na gid ako kamingaw ni mo. Nako'y isulti ni mo, Raul. Unsa man na, Jessa? Makigbuwag na ko nimo. Ano man? Sorry. Pero wa makagusto si mama nimo para nako. Pero ikaw, unsa mo gigibati nimo para nako? Mahal ta ka. Naaram day na. Pero Raul, maglisod ta. Yes, nahibaw kung wa pa ko'y ikamahambog nimo sa pagkakaroon. Pero salig lang ako. Maningkamot ko para nimo. Aron akong mahatag nimo ang kaharuhay sa pagpuyo. Unsaon man? Eskwela ko balik. Unsa? Mularag ako sa syudad. Ug tiwason ko nga akong pagskwela. Raul. Basta isaan ako. Dilit ang magbuwag. Ug ako pong isaan mo. Balik kunti ka din eh. Ni-eskwela daig balik sa Raul? O, ma. O, maayo nga nakahuna-huna siya, ana. Pero ikaw, ay nalapagdahom nga dili ito mababay dito. Dagan o gwapa syudad. Imposible kayo dito makitaglain dito. Ma. Andam-andam di ay ha. Kinaay mamisita ni mo din eh. Unsa ma? Kinsa man? Mayo. Mayo. Kadiyot lang. Noy. Ay, Jisa. Noy Gregorio, nialagi ka, Noy. Oy, maayo kay ni Ana de ay ka, Gregorio. Siya nga akong pasabot ni mo, nga mamisita ni mo, Jessa. Unsa ma? Recorded by X Thunder Gaming. Ayaw pagsupak. Maayo ni si Gregorio kay naay nindot nga plano para nimo. Kung imo siyang sugton, nadoon ko no kaniyang syudad o paeskwelahon kag tiwas. Mama, sanoy. Maong kung ako pa'y ikaw, sugta siya. Dili, ma. Ako'y magbuot ko ni kinsa ko makikilasyon. Ako ni kinabuhi. Ako'y mo desisyon para nako. Oh, Jessa!
Jessa, asa ka? Balik, Tere! Jessa! Kano sa ka balik si Raul, no? Gimingaw na kayo ko niya. Anilang una ko din ilawom sa punuan sa kahoy. Magpalambay ko sa oras. Igo sa gamapulan to si Nay Gregorio o pinaabot na ako. Magapahibos kay mama. Nagabian ka man. Diin ka? Nagpalambay na sa oras, ma. Gahi ka gyud no. Dili gid ka maminaw nako. Ma, Ayaw paabot na, Jessa. Nga makabuhat kong dili mao. Tingalig magmahay ka. ma, Mubalik og ma si Gregorio. At tubang nga siyag tarong. ma, ano man ka? Ano imo mo siyang ipamugos na ako gabi sa gwa ko'y gusto ato tiguang ka. Kay nga no, tiguang na siya. Pero makahatag siya sa imong kinahanglan. Sa imong mga gusto. Makabuhi siya nimo. Dili ko, ma. Kung mubalik man siya dinhi, mulakaw ko, mulayas ko dinhi. Oh, Jessa, anak. Makaako ka dahil sa magbiya na ako. Kung imo gusto ipamugos na ako, ma, bahalag inahanta ka, pero biyaan giti ka. Pasensya na, anak. Ikaw rin akong gihuna-huna. Nahibaw ko, anak, ma. Pero unta, dili sa ingon ini nga paagi, ma. O na, sayop na ko. Pasensya na. Basta, ayaw lang kong biyahe. Ay, bantag naman di ay. Ma? Ma? Ay, asa dis, mama? Magawas ko, Bi. Basig na siya sa gawas. Oh. Anong di maapli? Tanaw na ko sa kamayang buslot gikan din ni Bi. Alo? Gikandaduhan sa gawas ang bultahan. Ma! Ma! Dili nga lumali. Ma! Ay, nakatuog man di ko. Oh. Ma? Ma? Oh. Ni Gregorio, ikaw? Ako, Nganong niya ka? Si Mama. wag mo mama. Iya ka nang gitugyan ako. Unsa? Dili ko. Ka na. Pag magahi pa, kay mas ganahan kay kuha na, Jisa. Unsa? Dali! Ayaw! Ayaw! Noy! Ayaw! Tama! Sige, sagit pa! Ayaw! Sagit ang payo! Wa masay makadumog din eh. Aloy! Ayaw! Noy! Nga? Ayaw! Noy! Ayaw! Noy! Noy! Oh, gipamalitan ka ni Gregorio og mga sinina. Nay, oh, perting daghana. Nausaman ka. Dinagit ka mo tingkog dako? Oh. Uy, Jessa, dili ka kamabdos? Unsa? Ay mabdos naman gid ni si Jessa. O sa may plano ni Moron Gregorio. Mabdos siya. Oh. Oh. Planong mura magkagnasak diha. Di pwede. May asawag mga anak na ko. Naasla sa syudad. Oh. Oh. Unsa? Time pa, di ba niingon kang ulitaw kang dako? Ay, sulti, planto na ko ni mo, harong masugot ka. Pero di masag ka ngay magmahay, kay gibayra naman ka.
Unsa? Sa ato pa ma. Idawat ka og kwarta niya aron lang panamas-tamasan ko. Plano gito sa imong ginahantanan, Jisa. Siya mo'y namugos na ko. Kuan, nak. Ano nakahimo ka na ko ini, ma? Ano nakahimo ka magbaligya sa imong kaugalihong anak? Ikaw rin akong gihuna-huna. Ingna hinuon, imong kaugalingon na imong gihuna-huna. Jessa, Salbahis ka, ma! Salbahis ka! Jessa! Jessa, anak! Nga nang naingon man ini ang akong kinabuhi. Unsa may nabuhat na ako kagisilutan makong kasama ini. Jessa? Jessa, Raul. Raul. dito ko gikan sa inyo, pero ingon ang imong inahan nila dito. So, namasin ko nga nakadinhi permis sa tong abutanan. Ganun sa lang kay miabot. Karon lang. Naunsa man ka? Nagilak man ka? Raul, mabdos ko. Oh, Gilugos ko ni Gregorio. unsa? Kung si mama may nagplano sa tanan, huwag ko mahimawin sa kumuhaton ron. Magbalayo to nini. Gusto ka? Pilion gihapon ko di mo bisag mabdos na ko. Ha? Ako'y mga mahan si mong anak. Basta mo kuyog na kanako. Raul, Mahal kayo, tika. Jessa. mahal sa kayo na ka, Raul. Salamat nung ha. Gidawat gihapon ko nimo bisan pa man sa akong nagian. Mahal tika, Jessa. Ug buhaton ko ang tanan para ninyo sa atong anak. Og salamat sad kaayo sa imong pagtratar ni Madeline. Nga murag yun og imong anak. Ako siyang anak. Ato siyang anak, Jessa. Ug kay imposible naman nga makahuman ko sa kong pagtuon. Maningkamot na kog maayo. Aron si Madeline na ang makahuman na unya sa pag-eskwela. O dili maparihas na to. Salamat dong. Love me with all of your heart. Sa dihang nakamatgon ako og kabuot, unya kay baw na ko mosabot. Wa gitago nila Mama Jessa o Papa Raul na ko ang tinuod nga nahitabo. Ingon man sa akong pagkatao. Swerte lang gid kaayo ko kay mapinanggaon si Papa Raul. Ug bisag makausa, wa gid mahitabo o naka-feel kong lahi ko para niya. Karon, usa ko ka abogado. Og ang rason ngano nag-abogado ko, tungod kay gusto kong hatagan og hustisya ang mga panghitabo sa mas nahitabo sa akong inahan. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Magdamay ka lang akin din nga Cebu City. Sa awit na pangayo, awit na love me with all of your heart. Ang mga kaagi gibata na doon sa radyo ni Jelly Haka, gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala, mga sukinti sa inyong nag-aagi sa kinabuhi, ganaglibot sa sakawin. I-address lang ininto naman nun, handamanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpat. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Cebu City. Nga tumatatampo nagdasingan nga Sara.
Recorded by Radio Mo TV. Kanang mga lamisa at tulang na sa likod ni Butang. Pa, o sige ka bisihan ninyo. Anong daghan maglamisa og mga lingkuranan? Di ba mauli naman si mama ni mo gikan abroad? Gusto na ko i-surprise siya, anak. Nangimbitar ko sa mga sood na mong higala. Una sa tanan, mother-in-law na ko siya. Di na ko siya inahan. Og ikaduha, nagasto-gasto pagid ka og dako para lang niya pa? Nak, wa pagiday ni mo madawat nga. Wa pa pa. Og di na ko madawat kay usaray akong inahan. Sarah, Kapuya balag pakigatubang sa mga tao dito eh. Mas may pagdrilang kus likod. Mingaw. Sarah? Ay, kabayo! Sorry. Nadit tao di ha? Oo. Ay, amigo ko ni Papa nimo. Kaedad sila ni Papa? Di pa lagi siya tikuwang tanawin. Nakay gustong isulti. Oh. Ha? Gitutukan magugko ni Mugmayo. Sorry. Nganong wa man ka mo apil og tapok nila dito? I don't know. Usahay, ganahan nga kurang usa. Ikaw, ganong niya mga din eh. Parehas ta. Gusto sad kong mag-inasara. Unya, duha naman ta din eh. What ay choice kundi magtabi. Ay, ako na si Raymond. Aligri mo na ka ika-esterya, Tito Raymond. Abi ni mo no, gawas ka dili pa kagawang tan-awin. Makasabay sad ka sa akong mga istorya. Mas ganahan si kong nga mag-istorya. Karabang mga batan o kay imbes nga magkatiguan ko, magkamata mo ko. Tinuod gid na. Abi ni mo, gusto kong mas mausban pa ni. Can I have your contact number, Sarah? Unsa? Giagda ka ni Aglaag? Oh, Unya, nisugot ka. of course. Huy! Noon sagot ka? Nangita kag asukal di papa? Amaw. Nga lagot ang magkinala kong sugar daddy, no? Wa may problema sa kwarta. So, unsa may rason nga nisugot ka ang makiglaag niya? I like you, Tito Raymond. I like you too, Sarah. Pero for sure, ang imong amahan ra mo ay dili makauyo na ni. Unya ang imong asawa? Gisultihan na ta ka. Wa na mi. Nag-ipon na lang mi sa usa ka balay para sa mga bata. Pero mangutan ako nimo. Makahimo ka ba sa pagbuwag sa imong asawa para nako? Ha? Recorded by Radio Mo TV. Tubag ako. Kung musugot ka nga may relasyon ta, biyaan ako ang kong asawa. Pues, biyain na lang daan. Kay sugod ka ron. Kita na. Sure ka? Unyag mo, Papa. Nabuang ka na, Sarah? Wala ba yung laing lalaki sa kalibutan? Nga si Raymond magyod ang imong nagustuhan? Pagdarong, ha? Undangan ang kabuang ni mo. Og dili ko. Unsa may buhaton nimo? Sarah! Ayaw kog butis akong gusto. Pasagdi ko. Sama sa kong gibuhat ninyong duha ni Tita Doris. Sarah!
Sigurado ninyo ka, ani. Yes. Yes, Raymond. Sigurado na ako. Dali na. Buhaton si gusto niyo mo buhaton. Raymond. Sarah. Oh, nga nang niunong man ka. Na ako'y gustong ihatag nimo. Unsa man? Diara. Oh, kwintas? Yes, Sarah. For you. Raymond, di naman ko kinahanglan nga. Ganahan ko. Okay? Dali, akong itawag nimo, eh. Okay na. Ngayon kay ka. Ug di ko gusto na hubuon na nimo. Yes, sir. Your hand moves like honey. Yes. Yes, bakasyon na. Wa na may kasi. Pwede na akong makalaag-laag. Ako tawagan si Raymond. Di man siya makontak. Ano ka? Busy siguro. O nga na lang, tawagan ako usap. Tubag ka, Raymond. Tubag ka. Hello? Kinsa ni? Ang iya katong asawa. Anong naani ang phone ni Raymond? Pila ka adlaw na nga way paramdam na ko si Raymond. Di na siya ko mahimutang. Ayaw kong ina nga napulaan na siya na ako. Ug nagbalik sa siyang asawa. Dili pwede. Tanaw na ko yung Facebook. Anong na yung mga picture o mga post bahay niya? Rest in peace, Raymond. My God, rest in peace. Anong... Pa! Wa na siya. Anong wa magkabusulti na ako, pa? Oh, nga naman. Seryoso ba gud itong imong giingon nga relasyon? Pa, seryoso si Raymond. Seryoso ko sa mong relasyon. O gani, biyaan magay niyang iyang asawa para na ako. Og nito o kasat. Anak, wa na si Raymond. Kalimti na siya. Bata ka pa kayo. Wa ka pa makasabot sa imong gibate. Mahal na ko siya, pa. Mahal na ko si Raymond, pa. Oh, Sarah. Kung unsa kanino tang akong gibati sa diyang nag-uban pa mi ni Raymond, mausad ang kaguol nga akong gibati pagkahanaw o pagkawa na niya. Di lang ko makaadto sa iyang haya. Di ko makakita niya sa katapusang higayon. Di na lang kutob o daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ko mga higalan kaagi ni Sara nga taga Cebu City uban sa awit ngayang kapagayo. Awit ka naguluhan, saving all my love for you. So I'm saying
Ang mga kaagi gibuhatan no doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala, mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papanaw sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang rin yung tulumanon, handumanan sa kaawit kay Rolf, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ora na ipalito ni mo? Sakto rin ni. Ay, ito, ay naku, isulti ni mo ba? Unsa man na? Diba ka ba nga nawali na din si Romero? Unsa? Nganong nibalik pa man siya? Uyampot lang. Tungod siguro ni mo. Kaluod. Di naman sa kagikan nga daw kay kang nauli. Overtime, ma. Overtime. Karaan naman kaayo na ang rason, Flor. Diin man gyud kagikan. Nagsulti magugustin mood, ma. Mahibawaan lang gani na ako nga na makakanako, Flor. Dili na gyud kapag gawson dinhi sa bahay ba? Mama, sad, uy, dako naman ko, ma. Nahibaw ko. Og nahibaw na kag ganong ako ning gibuhat. O, lagi, ma. Ay, kadaghan bagdahon din, he. Ay, ako na lang ning dauban, be. Ay, okay na. Nisiga na. Ay, kusugas aso, eh. Danga na ba na, Ognumoy? Uy, kinsa man ron? Ang sama ka? Tano ni mong sunugo ni mong bay? O iapil ni mo ang amo? Romero? Kung na ba kay kalagot na ko o gusto kang mubaos, ayaw ani nga paagi kay magkaamong kag silingan na. Hoy, Romero. Kung gusto pa ko mubaos ni mo, ikaw na mismo may akong gidauban. Wa, pagday ka mausaban eh. Maldita gyapon ka. Og ikaw, hambugiro gihapon ka. Pahawa na din he, kung dili ka gusto apiloti kag daob. Ma, wa na lang unta to ni mo tubayi. Tanawa, o. Gipatawag na hinuon ka sa barangay. Unta ko niya hilabte. Kamilinaon sa akong kinabuhi nga wa siya. Diba, sa una pa man mo nga silingan, ngano di ay nga init man kaayo ang imong uniya, ma. Kay hambugiro siya. Maog ikaw, paglikay anang tawhana, ha? Ayaw pagtubay anak kay hambugiro na. Kinsa man ron? Kakadiyot lang, naana. Unsa naman sa ituyo nimo? Ani, sorry. Recorded by X Thunder Gaming. Nagdamang kagwak. Peace offering. Ang iyong paborito? Pili na. Ma, nako isulti ni mo. Unsa man na. Kay baw ko nga mori akit ka ani, ma, pero di na ko kaya nga akong itako ni mo. Unsa man lagi na. Naana ko'y uyap, ma. Unsa? Flor,
O sa may gisulti na ko ni mo mahins mga lalaki, ha? Dili na sila kasaligan. Ayaw padaan ang mga istorya nila. Ma, sukad masukad. Aron pa ko naka-feel ini. Ug dili ko gusto nga mawaha siya nako. Buutan si Jerome, ma, promise. Nahala, sige. Musugot ko. Pero anhira mo sa bahay kung magkita mo, ha? Dili magkita-kita sa gawas. Ug ako nang ila-ilahon ng giingon ni mo nga Jerome. Ma, si Jerome. Babe, si Mama. Hello, tita. May hapon. O sa may tuyo ni mo sa akong anak. Basig binuangan ra ni mo. Ma. Dili, tita, oy. Promise. Mahal na ko sa Flor. Sa dili pa may dugay nga nagkaila, pero Unsa? Dili pa mo dugay nagkaila, unya gisugot na yun ni mo, Flor. Pero, tita, seryoso ko sa mong anak. Unta atagan ko nimo og chance nga mapakita na ko niya nga o ingon man diha nimo. Nga tulad ani kini akong gibati niya. Tanahon ta bitaw. Nagbantay ko sa imong mga lihok, ha, Jerome. Onya, onsay kasulti ni mo ni Jerome, ma. Okay ra. Aw, okay pa, kay bago pa man. Tanahon taon niya kung magdugay mo. Ma. Magkuha sa kog snacks, ha. Wait, sa. Sige, babe. Kining kita nakoy importante nga isulti nimo. Unsa man na. Gusto na akong pakaslan si Flor. Unsa? O ikaw ang una na akong gisultihan kay nirespeto ko nimo. Niya na ang sing-sing, tita. Andam na kay ko nga mo propose niya. Kung musugot lang ka. Ug ako nang ihatag nimo ang sing-sing. Unya na ko mag-propose kung mo kina ka. Bilib ko nimo. Nakita na ako nga tarong gyud ay ka. Swerte ang imong mga ginikanan nimo. Nakapadako sila og lalaki nga pareho nimo. Ay, gusto kong makailan nila. Wala ko yung mama, tita. Pero sige lang, ipalailat ka sa akong papa. Tita, si papa. Oh, ikaw? Nag-ilis-ilis pa ko. Unya, silingan na din ako ang akong mahimong kumare. Alam mo, huwag ko kahibaw nga si Kuya Romero di ay ang iyang papa. Dili ha. Dili ko musugot nga makasal mo. Mga naman, ma. Bitawan eh. Nga naman. Abi kay wa madayon ang naputol na tong relasyon. Mga mungkas mga bata. Ingon ana, bagyod ka grabe ang imong kalagot na ko. Kung wa pa ko nimo bili og anak. Una kanawa, dili unta ingon ani nga ako kalagot nimo. Maka-move on ra unta ko nimo. Anak? O Romero. Matagig kayon nga makakita ako ni Flora. Ikaw nga akong mahinumduman. Og makahinumdum ko kung unsa ka kaway ayo nga pagkatao. Siya nga akong papa, ma. Ingon ka, patay na. Kay patay na siya alang nako. Ani, pasaylo ako. Nibiya ko kay mas gipili na ko ang akong pangandoy kay nimo. Pero kung nahibaw pa lang ko nga may anak dahita, di ko mubiya nimo. Gimahal ti ka. Kung gimahal pa ko nimo, dili ingon anak kadali nga nagpakasal kaslain. Paminaw, nagkasal ko og ahat sa inahan ni Jerome. Kay gipatuo ko niya nga ako mo'y amahan sa bata. Sa ato pa, dili ni mo anak si Jerome, kuya. Dili, babe. Nalulong sa drugas si mama ug namatay siya. Ug mo na si Papa Romero na mo'y nagbuhi nako. Ani, wa ko'y laing gibahal. Sukad mo, sukad. Ikaw ra. Pasaylo ako. Ugunta, dili ni mo dawaan ang mga bata sa ilang gusto. Atagan ta sila sa ilang kalipay.
Sige. Jerome, niara ang singsing. Musugot na ka, tita? Oo. Nilibot ipasabot nga kay bati ang nahitabo sa akong kinabuhi. Mauna sa doon niya'y mahitabo sa akong anak. Ihatag na ako ang tanan akong pagsalig ni mo, Jerome, nga dili ni mo pasakitan ang akong anak. Salamat, tita. Pwede na magod na to sumpayan ang naputol na tunggugma. Che, panguyabi sa akong balik. Aw, sugot. Niagi man tuod ko og bitter sa gugma, pero nituon ako nga dili tanan pareho og ending. Karon, kasado ng akong anak og si Jerome. Og kami ni Romero, mura mi balik pagkabatan-on nga nag-ila-ila mi og balik sa usag-usa. Nanguyab siya nako og balik. Og namauwi siya sa tanan niyang pagkuwang ni Flor. Dinhin na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tambo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Lee. Mao kita mga higalang kaagi ni Ani nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga naguluhan, do that to me one more time. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Mayan, bus sila kanas. Kausap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada, sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O magkaha ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Bintoy, Binjay, Tingling, sige na mo, lihok na mo aron dili mo malit sa inyong klase. Ako andam na ko pa. Oh, andam na ang inyong manghod, kamunin mo mga laki diyan, naglangay-langay hinun kay mo. Ready na ko ba? Kokin ko. Na, sige na mo. Kana, daliling. Tana kuya. Inyong manghod ha, ayaw ninyo pasagdi. Papa. Ay, kabala ka ba? Kamari bala ni Indilingling. Oh, sa bado man ron. Kung sa may inyong buhaton. Ako pa, mutabang ko mo sa uma. Manglaba ko pa. Ako lang tabangan si Dailingling og laba pa kay luoy kay Sinday. Maayo pa. Kun napalang utos mama, si mama utang manglabaron, Inday. Papa, hain day si mama. Mahay mo ba ayaw na mo paghisgot sa inyong inahan? Pa. Makaya rin ako ang pagbuhi ninyong bisagwa ang inyong inahan. Busa ayaw na mo paghandom pa niya. Kuya Pintoy, ngano di ay nga dili man masulti si Papa kung hain si Mama. Ambot ni Papa na yoy. Sulti lang ko Kuya Pi kung hain si Mama. Anong dili man nato siya kauban din ni sabay? Di ko masulti ni Mana Inday. Si Papa lang pangutan ah. Dailingling, o na lang ko ni magpauli ha kay naa naman akong mama. Sige classmate, o na lang kay maghuwat pamansad ko sa akong mga maguwang. Bye-bye! Bye-bye! Hindutan niya, uy. Kikuha man sila sa ilang mama. Hain gid ka si mama sa...
Mahimo ba ay napagsigipangutan na mahitungod sa mong inahan? Sulti, langkot ko pa kunain si Mama. Bata ka pa, di ka pa magkasabot. Pabutang gustong panahon. Kay sultihan ta ka mahitungod sa mong inahan. Lingling, anak. Oh, iya ka pa malagi ko sa gawas. Katuog na, oy, kay may klase ka pa ugma. Uwa pa ko do ka, Apa. Naghilak ka. Uwa man pa. Uwa, uy. Ayaw paglimod. Nahibaw kong naghilak ka. Unsa may mong gihilakan? Naguna-una lang ko ni Mama pa. Lingling. Recorded by X Thunder Gaming. Padako na ko. Usa na lang katuig ang kuwang mo graduate ako sa high school. Pero hangtod karon wag gyapon ko nimo sultihi kun nganong wala to ikauban si Mama. Gusto ka ba yung mahibaw? Nganong nagdako ka nga way inahan? Oh, pa. Paminaw. Kay sultihan ta ka. Hatagi ko kwarta, be. Saan nung kwarta? Mangutaan na pa man ka, uy. Nakoy gamitan, good. Ano ko'y kwarta diri, Akong gipalit og bugas. Kabusit, be, good mo, uy. Hatagi na lagi ko kwarta? Kanong imo na sa naisugal? Itas ni mo, magtungit na sag ka. Nahibawang day ka? Mangutaan na pagyod. Hatagi na lagi ko kwarta. Kaya paabot ako sa mga kauban. Wa lagi ko'y kwarta ni mong ikahatag noon sa ka ba? Pagpundo din isbay. At imanan na itong mga anak. Di ko! Kung gusto ka, ikiatiman na ng atong anak. Kwarta ang hinungdan. Ngano nga magsige mig-away. Tungod sa iyang pagkasugarol. Ug ambisyosa usabang imong inahan. Mao ba pa? Hangtod nga usa kay gayon ni Ana. Gamay ka pa. Tulog ka pa kabuan nitong tungura. Kuhaan yung bata. Sibot sa butin eh. Nung dam kagbag. Awan sa pa. Mubiyan ako din sa ato. Day, ay ginagbinuang ka na. Pagkunsa naman lang itong mga anak kung imo kong biyaan. Labi ka na ni si Inday Lingling. Ay pentahon kayo ni. Imo na ng problema kung saon na ni mga bata. Kisultihan talaga ka, Benny, no? Napula na ko ining kinibuhi, oy. Pobre kayo ka. Dili ka makamang mo diskarte, kung brakas papanguma. Kung ako ipapalit ni mo, di ka makahatag. Maumubiyak ko din, Mukoyo ko sa lalaki nga makahatag na kong karuways kinabuhi. Desilin, day, maluhoy ka, ayaw migbiyae, day! Desilin! Maunay na hitabo. Nga nagdako ka nga way mama. Kay tulo pa lang kabuhan kibiyaan na ta sa mong inahan. O wala kiti balita ni Mama pa. Ang akong nahibawan nga may lain na siyang pamilya. Ug tingali, malipayo na siya karon. Bati siya nga pagkainahan. Lingling. Wa siya kaluoy nato pa. Anak, maulang kining kung ikasulti nimo. Ayaw pagdumot sa imong inahan. Kaya di ka makakita sa kahayag sa kalibutan kung wakinan. Kung pananglit, magkita mo. Ayaw pagtukol kaniya. Tahura gapon siya. Pa. Ay, salamat.
Humanagi ko sa akong assignment. Mag-Facebook lang sa ako. Una ko matug. Uy, di amay na message na ako. Adelina. Kumusta naman ka na? Wala. Si Mama. Si Mama ang ni-chat na ako. Nak, salamat ka nakigsulti ka na ako. Nakailaday ka na ako. O ganong dili man, nga ako man kang anak. Giyon sa man mo pagkaibaw sa akong Facebook. Daghan ko gipangutanan. O nalipay ko nga nakontak yun ti ka. O sa may imong tuyo nga ni kontak man ka na ako. Mangayo lang kong pasaylo sa akong gibuhat ninyo. Sa akong gibuhat kapag biya nimo sa masuso ka pa. Nga na day nakahimo man ka sa pagbiya na ako, ma. Pansaon man kun. Pobre kayong imong amahan. Dili siya makahatag sa akong gusto. Dili siya makahatag og lingaw na ako. O nga ako siyang gibiyahan. Naibaw ko pa kung unsa kapait ang akong nahiaguman. Nagtubo ko nga way inahan. Masina ko sa ko mga amiga nga naa sila'y mama. Nainahan nga nag-atiman nila. May inahan nga nagpangga nila. Samtang ako, wa. Nanganday ko nga matibuok pagbalik ang atong pamilya pero wa naman di ni katumanan. Pasaylo ako, nak. Akong giangkon ang nakong sa nga nahimo ninyo. Pero uwahin na ang tanan. May lain akong pamilya. O dili na mahitabo nga matibuok pagbalik ang atong pamilya. Mauspon ko. Pasaylo agyod ko. Unang pag-iyak ng aking buhay. Nangandoy ko nga matibuok pagbalik ang among pamilya. Pero kining tanan, way katumanan. Kay may lain namang pamilya ang akong inahan. Kanimo, Mama Celine, kung naminaw ka man karon, manginaot ko nga malipayon ka sa imong kinabuhi. Dili na lang kutob o daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo kita mga higalan kaagi ni Lingling nga taga Danasan, Danau City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nag-ulahan, yakap ng ina. Yakap lang. Ang mong kaagi gibuhatan do sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusap mga higalag mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kadapit sa papada. Sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaapit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaapit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.